ang lain-lain nga mga character traits of leadership mga kaigsunan. Usa niini katong pinakauna natong gisgutan kadtong kaisog ug ang being a man of action mga kaigsunan. So dili lang ingon nga yaya ta kanunay, naagitay goal nga orientation natin mga kalabuton unya mahimo mo na pinaagi sa imong mga action plans mga kaigsunan. Unya kung naa manggali pananglit magpasurang-surang nga mobabag kunuhay sa imong mga plano, nya hulga-hulgaon pa ta na musalir din mga kaigsunan ang atong pagkamaisugon. Gani nahisgutan ni Pastor Joy kaganina nga kung wa kay laing gisaligan, mutalaw gyud, mugawas gyud ang atong katalaw mga kaigsunan. Pero sa point ni Ezra ug ni Nehemiah mga kaigsunan, nagsandig sila sa gahom sa Dios mga kaigsunan. That is total dependence. So nya gani gisgutan nato no karon kaning pagbasa sa Bible. This was one of the traits nga atong nasabtan yun ining quarter mga kaigsoon mahitungod kang Ezra mga kaigsoon. He was a teacher by profession. Gani anad siya kaayo sa iyahang gitawag nato ni og textbook nga mao ang Bible. Hurot niya basa unya ang iyang passion mga kaigsunan kay sweeto siya sa Bible. Sige siya basa, sige po siya pahat ngadto sa uban, and others nga iyahang napahatan sa mga pulong mga kaigsunan gikan sa kasulatan through his personal Bible study have encouraged the people to be faithful as well. Kay kini manggong mangulo ta unya atong ibase ang ato ang encouragement mga kaigsunan sa ato lang mga experience sa mga gitawag na natong istorbot nga wa gyoy padul nga na mga kaigsunan medyo mabaw lang kaayo ang atong makita ana nga action gikan sa mga katawhan. Pero by your personal experience ug masabtan nila nga ikaw as a leader dulot gyud ang imong gibasa diha sa imong kinabuhi mga kaigsunan, makaingon sila bitaw kadtong amo ang pangutong among elder makatuo gyud ko niya nga tinuod gyud ang iyang gisulti sa ako during my times of discouragement. So makita nimo mga igsoon nga pinaangot pinasikad gyud na sa imong kalawom sa paghangop sa pulong sa Dios. Na ako'y gamay kasi Sige, Pastor ani Pastor Toto. Hisbon ba kay naay usa ka bag-ong leader karon nga presently lang gyud kun ang uban gani nato nakahibalo nga aduna tay bag-o nga leader mga kaigsuonan sa Ayas, usa siya ka babae ug nindot kayo ang iyahang leadership. Nakaingon ko nga kini nga topiko nga atong gisgutan karon nga gibasa ni Isra unya iyang gipahat sa mga tawo, naka-encourage sa mga tao. Ako nakita ani mga kaigsuonan sa ato ang bagong presidente ron sa Ayas kay sa iyang pag-abot yung daghan kay siya ginasulat Pastor Hisbon nga mga encouragement din sa among mga emails. Ug sa dihang nga sige po kog basa, murag ako pod na ako'y dako kaing kaikag sa pag tanaw sa buluhaton sa Ginoo niya. Daw ako pong sugda na sa pagtipig ang gikinahanglan nga Mga buluhaton. tagaag buluhaton labi na gyud ang atong misyon mga kaigsunan. Og nakita nako personally sa akong kinabuhi nga maayo gid ay mga igsoon nga ug unsa ang atong nakaplagan nga maayo ug atong nasabtan ato pong ipahat sa uban pareha sa gibuhat ni Isra aron ang tanan nga mga tawo adunay kaikag og paghiusa sa pagbuhat ug pagtapos sa bulaton sa Ginoo. Yeah, exactly. Napo ko Sige, Pastor Joy. idungag Pastor Hisbon. Kanang imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, kanang imong pagkamay ng puon, kanang imong pagsalig sa Ginoo, muhatod na nimo sa pagka mapainubsanon. Kinaaman ko'y uban Pastor Hisbon nga, ilang gipakita nga, gibasa na nilang Biblia, mihatod ni minon silang pagkagarbuso ninon nga, sweeto ko'y kus Biblia. No? Tinuod na. O, mura ba, og inglabaw mura ba, og ang application sa ilang gibasa, wala ni noon napakita, tungod kay ilang gipakita nga, mas knowledgeable sila sa pulong sa Ginoo. So, mga kaigsoon, mga leaders sa atong church, kung ikaw nagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kung ikaw may hinampuon, muhatod na kanimo sa pagkamapainomsanon. Amen. Muhatod usab na Pastor Hisbon sa pag-inomsanon o pagkamanghinatagon. Practically, Oh, Pastor practical. Joy, ang imo tingaling buot ipasabot pa nga kung usa na ka leader, dili buot ipasabot nga magsige lang kag sulti. Kung dili mga kaigsuonan, pareha po ni Nehemiah nga sa diha ni take part po siya sa iyang work nga siya po mismo ni trabaho o Ingapil pod. nakiguban sa mga Ingapil, tao didto gid siya nagpakita nga ingon nga nahimo siyang servant nga leader, dili lang kay sugo lang ta pirme, dili lang pod kay magsige lang pod tao kanang tudlo ug unsay mahibuhaton apan
iya pong gihimo iyang responsibilidad ingon nga leader mga kaigsunan. That's right. So nakita nimo mga kaigsunan no ang lintunganay sa tinuod nga pagkapangulo. Daghan kayo og mga areas nga imong tamdan as a leader.